Yes, hello, maayong hapon. Kumusta? Welcome sa tuang video karong hapona. Ni ata karon sa dire dapit sa kuang gipuy-an. Naglingkod-lingkod ko dire while nag video sa palibot. Nindot kayo ang ato ang palibot, no? Ang atong talan-awon layo kay maabtan kay gumikan sa napakaanindot o naka maaniyag nga palibot nga gihatag sa tuang Ginoo. Nindot kayo siya, as in, no? Usahay diri ko mag-standby, usahay diri ko maglingkod-lingkod, magtan-aw-tan-aw ko kung laayon ko kay di man kay ko usahay manggod, di kay ko magsikiglaag, no? Nara ko sa balay, nara ko sa ko ang cellphone na sige og dot-dot, sige kog kanang atiman sa kong mga client nako, akong mga applicant nako, kay simpre nanginabuhi ta para pud ta mabuhi dinhi sa kalibutan, no? So mao na siya nga tagsa kay ko makalaag, na-focus ko sa kuang panginabuhi nako. Usahay kung nay extra nga kwarta, mo na nga maglaag-laag ko usahay pod ug wa tay kwarta, mao na nga usahay mo arita diri dapita para mao na akong stress reliever nako. Usahay makaingon ko nga diri dapita is makahinuktok ko nga nganong hilabtan pa man ta nga dili man gid ta laagan nga pagkatao, no? Nata sa balay na sige mukmok, nata di sa cellphone na sige og atiman sa tuang panginabuhi, pero natsoy tawo nga hilabtanon ambot ngano man jud. Pero sagdi lang, Ginoo ra mag-igo ana sa klase nga tawo nga ang mga hilabtanon bisag wa hilabti sa ilahang kinabuhi. Ingon ana magina siya siguro ang atong kinabuhi, lamas na siya siguro, no? Pero at least ang ato ang kagalingon is dili lang pud ta tumban pag-ayo ug di pud ta maka tunob sa laing kinabuhi sa mga tao. So mao na siya ang palibot dire, nindot kaayo siya, no? Nag-green ang humay, kaning humay is hapit na pod niya siya anihon siguro karong February siguro ni last or March, no? So mo na siya ang panginabuhi diri sa bukid. Ang mga farmers, no, nananom og mga humay para pod napod sila makaon sa ilahang pamilya. So anak kanindot ang diri dapita, no? Kay ang atong pananaw is layo kaayo, presko king hangin, presko kayong mga gulay, mga prutas, no? So nindot kaayo diri dapita mga guys, no? So mao to siya, no? So mao ni nga lugar nga wala siya dire pero naa ako dire, char. Happy Valentine's Day advance kanatong tanan. God bless us all. Maayong hapon.